mga higala, niya ang sumpay ning bagutang sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Kuy nahanla. Una na ako nahibawan. Nakalit na siyang may mabdos. Unya! Unya! Unsay unyala? Unya wa siya mahibaw kung kinsa ang amahan sa iyang gisabak. Unsa? Uy, hala. Ano ka la? Pero la, tinuod mga wa may baw si mama kung kinsay ako amahan? Dawi. Nga nahisgutan pa man din ako, eh. Dag! Bangon na. Ay, nagingkod ako la, oy. Bangon ba? Ikaw magkamanindag budbud ka nun. Sultiyo na ako man sa kumamala. Ingon man ka, ngara mo na nga sa kong amahan. O patay na sis na natao ko. Ako lang ning istorya. Oh, Pero Jan? ang tinood, wag yun mo sulte ang imong inahan kung kinsa ang imong amahan. Kalit lang siyang may mabdos. Og gihimong katawanan og gibiay-biay sa mga silingan. Og mao ka na nga dili ko gusto nga mao si day mahitabo nimo. Kinahalang magpagkasal una mo ni Anang Luis una mo mag-ismo ko Estebas. Ito ba ismo ko istibas ba? Ay da, ig-agaw lang na sila sa flag ceremony. Oh, At man ha, ayaw isurrender ang bandila sa punay, ha? Ayaw yung taon. ano lagi lo? Oh. Sila ko ng pagkasulti, ayaw pagpamabdos nga dili tapak kasal. Kasabot ka tinay, ha? Kasabot ka ba? O lagi lang kasabot lagi ko nila, oy. Balik-balik ka na, oy. Ay, nay, di magkasabutan na nga. Ay, sinultihan ni mo ba? Balik-balik, kusog pa kayo. Sabak kay kalula, oy. Ay, kabalak ka. Kay gentleman, kay Luis. Di mo ganin na siya magkahikap na ako. O sa dili siya makahikap niya ba? Aw, ha? Aw, wa lula, oy. Ay, joke na to. Ay, sige, maligo na ko. Kaya rin ako na musuri sa imong gilutong budbud. Budbud! Budbud diha! Budbud init pa! Gikan pa sa lutuanan! Ganit! Budbud ni Tinay! Ganit! Ding! Ganit! Hi, Ding! Hala, Ding! Nidaot ka! Ay, salamat, Init. Nag-jogging, budikan. Amo ba? Jogging. Hindi ko maklaro. Nag-barbil sa ko. Ha? Mo din ko sa muting bukton. Oo, kutsarag tinidor ang gigamit. Ay, bangkong ka man kaha. May giniya ka. Ano di ay? Ato tis bahay lang nito mas nak. Kay birthday siya ka po. Sa baka dading, oy, kaon ni mo adtuan, ato dito. Ay, Dagan mao. pa ni budbud na ko ading ay. Ay, mga bitong dadon ka dito kay iyang pakyawan ng imong tinda. Ha? Tinuod ka ding? Hala, oy. Ikaw ba, maro, nagkaroon Ako pa gani. Bitaw. Migo kukunin mo. Ako Yes. lagi sa aras ni Tomas nga. Yo, doon ni mo, ako, doon ni mo. Basta? Ko doon ni agpalit ang imong kuan, budbud. Lagi. Hala, oy. Kanindo ta na ding, oy. Sige. Nya, asa mo ta sorry ikaw man? Hindi ko ni mo manuroy tayo, ikaw ma. Samay. Una. Klari sa nito lang tinay. Lagi. Basta mo sa una dyan mo. Okay. Ano yung hala, lakas oy. plasa kay mga chicks ko? Lawi mo sa tag nag-date ni ding da. Date ka ba niya, date? Kaya wag ni mo ding mang chicks ka niya na ako din tupad ni mo. Ay, lagi. Di mo na. Di naman mahimong. Himo, di kang chicks. Kaya doon na naman kay Lois. Ha? Ay, sige, Hindi budak ka na, oy. Ikaw bagay kay Luis. Mais. Luis na. Luis, lagi. Sige ha, lingkod lang diha kitabangan tigag pilig chicks. Amo nang ganahan ni mo. Imo yung tabangan ka na ha. Sige. Wow ba? Sige ha, bantay. Sige, kana. Oh, kanay. Kanay. Uy, lagi kinatawa. Lagi kinatawa na. Ang gusto mo, gigitik. Murag yung gigitik. Ha? Murag gigitik Ay, ko nasa siyo. kinatawa ng bayhan na, uy. Magkiki ko. Langaw niya, gwapa. Lala, may chicks na napaingon din din. Piyong nga na imong matading piyong nga. Anong piyong ako din dita? Piyong lang. Ako'y magpilig chicks para nimo. Aron dili na ka maglibog ba? Ang piyong ko? Ang sum lang chicks, butasan na. Yung Di, piyong ay, ko. ako mo pili. Kidaghan man silang nagliya. Unya, maglibog mang pili. Ako'y pili para nimo. Ha? Sige. Sige. Hindutanin. Feelings ka na. Kinida. Unya, ang unang babae nga imong makita, nigbukas imong mga mata.
Ha? Mo na imo panguyaban. Ah, sige, gini da. Gan mo nung ganahan na mo tinay. Kaya imo dyan tabangan ba? Uy. Paswerte gini imo da. Yes, Sige, best sige. friend gud ka. Sige. Ala man na siya ding basta relasyon gani ding. Kuan man na siya mga Relasyon, oy. Dili ba manguyab ka di man kapalaran. Ah, O dili oo. na nimo pangitaon mo na duol nimo. Paswerte man na. Okay. Piyong na. Okay, kinida. Piyong na lagi. Kagilok sa mga gibati. Excited hindi kung makita sa akong umabot nga bayo. Ha? Sige. Maba. Sa mga uyab ba? Uyab. Okay, sige. Op. Ay, panikas ha. Wow, Mga mata. nikas ko down. Ah, Ako sige. gigitap-tapa, no? Sa butangan ko ni muta para di ko mata. Ay, sabay, ka na. Sige ha. Bukay mo mata. Ang na makita mo na imo na. Okay, buka na. Bukan na ako. Hoy! Kanding! Ikaw! Ito'y! Hala! Naunsa ka? Nanimit nga magkasubangan, nanding, oy! Naunsa ka, ding? Itutok mo gana ko! Ding, hoy! Ding, pangita kas imong mama, oy! Dili. Ikaw rin di akong kapalaran, Bilya. Labog ka na, ding! Laruhan mo utok kanding nga ka, oy! Dahil dili mo itabo nga ikaw nga akong kapalaran. Gusto ko gwapo, dong. Hoy! Gibatian kas nawa ng nanding, bilya! Kagwapoan na, oh! Bila ragod. Hoy! Bila ragod. Oh. Pilay! Kain naman ang imong uyab na maligno. Tony! Naunsa ka? Pabaga ko tinay. Ay, suga. Kain mo uyab na maligno. Kain? Uy, Tony, uy! Di ka may mong tingog guys, yung nisog ka. May. Ay, ay, Sa manang tama ato ni. ay, lang magilig mo ako, Lois, ha? Mo yun. Ha? Ay, Wala mahilis mong utok to ni. taro nga ako, matuni ka, magtuni ko dito ni. Ibaw ko. Kadili ordinaryong tao ka ng Luis. Lo, nga naman ito ni. Ito, nasad. Nga na nagkasulti man ka, ana. Tungkol kay siya, ako siya gisukmag. Wa siya matarog. Oh. Mura siya kahoy kagahay og tiyan. Uy, huy, Tony. Pataka man lang ka, uy. Hubog ka lang gabi, eh. Maunasod na si mong utok. Wala. Hinay gud kang suntok. Imo nagisukmag si Luis to ni. Oo, tuni ka ron. Tuni agad. Tuni ka ron. Kung siya ako siya gisuntok, ha? Wa siya maunsa. Akong gisakitan sa pagsuntok niya. Hala, no. Hubog lagi ka, maunay kay gisakitan noon samtaong ka, uy. Unya karon nagtama na sad ka. Hoy! Di ko rin kaadik, ha? Mainom ko. Pero wa pa ko malimot sa tabo. Sigurado ko, nga dili ordinaryong tao ka ng uyab mo, tinay. Usa ka maligno ka na, Luis. Uy, sabot na, uy. Tawa ka, tawa ka. Oh, you're not. Yun na daw. Ay, ita ng tama ni mo yun na to eh. Pambita ko, kaya ako na ipasuyom sa kong iro. May na lang, magpagoto, di mo ito Lom! ba magpagot? Lom. Ikaw, tinay ba? Magmahay ka kung di ka patuwa ko. Oy, mas magmahay ko kumutuo ko nimo, Tony. Hey, dali na ding, oy. Kita mago si kukuras. Ah, Daghan pa ko buhaton. Nanay. Oh, you're not. Kanding! Tiyot, kaligo yun na ta. Maho na kang anso. Ah! Ay, tinay! Patuwa na ka! Palayo na, Luis! Di na siya tao! Hoy, Tony. Tinuot ka na ng imong gipanulti? O nag-tripping lang kagabi eh? Tripig, ustos na tripig. Padung lang naumot, paruso ka. Kahilas nimo si Tara nino na akong bagang nimo. Pinagot, Bilya. Tinod akong gusulti, Bilya. Dili ordinaryong tao si Luis. Maligno na siya. O ako lang mapamatutan kang tinay. Nga ining Tony, oy. Ay, nadaot na yun yung utok nun, ding no. Maho na. Sige, ko nagsuyop tawan na. Sige, suyop utos demonyo ba? Maho na, mula ng demonyo. Padoon na sa kapraning. Mau cute. Ano kung ganahan sila mabuang, no? Pero, tinay, may pungutan na di ko ni mo, bay? Ang sama na, hading. Kani, tinarong gini pangutanan ako kay Laki, tinarong sa niya kung tubag ba? Ako pa. gusto jud ko mong tanan ning butanga kay wagi ko kabantay nga mugawas ni Luis adlawan. Ah, ha? Ano di mo siya mugawas? Well, Wa ko may numdum nga makita ko niya nga mugawas sa adlawan. Ha? Ano na? di naman ko na sakit sa panit si Luis Nanding. Sa? Uy! Masakit nung din na si Luis? Dili gid grabe, kuan lang ka nang doon na lang na siya allergy sa adlaw. Mao nga dili mahimong matadagan na siya sa kainit sa adlaw ang panit. Uy, mauba. Nakadungog naman sa kuanon sa kita ba? Limot ang usangan. Grabe ko nun ng rashes anoy kung may ko na sa init sa adlaw.
Wala magtago na sila. Uy, kakuya din ng sakita, no? Huh, kung magawa si Luis, mapaig din na siya. Kuha ni siya Nainalo. rashes oh. Huh, batian na sakitang Luis, uy. Mo gani. Mao na nga, sa gabi na lang siya ni eskwela. Uy, ganun eh. Hala, hala. Sa palagi kaguptan sa mga tao sa tubangan sa barangay hall. Nasa sila gikaguptan ding. Si Alma. Si Alma kuno nakita na si Alma. Tuon, may gases lang tao pa yung munisipyo. Munisipyo! Munisipyo! Kapay, kapay. Daliting, daliting mo. Tating, daliting. Ang maritas, tating, daliting. Kap. Sa manay, ha? Siya ba yun? Si Alma, ha? Si Alma. Mao na akong itay nga si Nina ni Alma. Siya good ka na. Alma. Ano gidi ay si Alma? Hala, ay kaluoy. Naano mo? Uy, patay gila siya. Naunsa din ni, uy. Nani? Naunsa ni? O si Alma, nakita na, patay na, oh. Oh my kulay. Duha na ay napatay sa mananap ining atong dapit. Tinudagap, tinudagap. Busa! Kailan makita na yun nato ang kriminal nga mananap nga naglaroy-laroy ining dapita. Hoy, Tinay. Ha? Uy, dili. Dili ka nga ikaw ang nagbuhi og mananap nga mipatay og tao dinhi sa atong dapit. Uy, Bilya, ay patakang ukap ng baba ni mo. Bilar ako, bilar. Ano sa mga tao ka? Unsa mo ang akong anak. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga turobog kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.